Ang atong topic karon maghisgot kita og prayer. Ang prayer importante ba gyud sa atong kinabuhi? Importante ba gyud nga ang prayer atong ikinabuhi? Samtang kita ani-ani ning kalibutana. Importante ba gyud ang prayer nga atong ikinabuhi? Unsa gyud ka importante di ay ang pag-ampo. Igsoon ang pag-ampo usa ka paagi nga kita nakigrelasyon diha sa Ginoo. Aduna kitay relasyon niya, aduna kitay koneksyon, o usa ka na kapaagi nga suod kita ni Lord, ug nailhan kita ni Lord. Kay naa man nato ang pagkainampuon ngadto kaniya. Igsoon, importante kayo ang pag-ampo nga ang matag usa ato gid kana nga ikinabuhi or ato gid kana nga i-practice sa atong kaugalingon nga dili gid kita malimot sa pag-ampo sa Ginoo sa tanang higayon. Sa matag adlaw moampo kita na sa Ginoo, ato gyud ikinabuhi ang pag-ampo. Og hinaot nga ang matag usa nato moampo gid diha sa Ginoo. Igsoon sa unsa man nga paagi aron ang Ginoo mutubag gayud sa atong mga pag-ampo. Atong basahon sa Juan 14 versikulo 14, nag-ingon dire, kun mangayo kamo bisan unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Igsoon, ang paagi di ay sa pag-ampo, ang sikreto di ay sa pag-ampo aron kita tubagon sa Ginoo. Mao di ay kini nga moingon kita nga in Jesus name. Aduna kay giampo diya sa Ginoo, aduna kay mga sumbong diya sa Ginoo, aduna kay gisumbong nga kasakit diya sa Ginoo. Igsoon, tubagon ka na ni Lord, utabangan ka ni Lord kung musampit ka sa iyang ngalan. Ningon diri sa verse nga, kung mangayo kamo, meaning kung mangayo kamo, kung muampo kamo, diha sa iyang ngalan, iya gyud kining tubagon, ug iya gyud kining buhaton. In Jesus name. Igsoon, powerful kaayo na nga pangalan. Ngayon ka in Jesus name. Kay imong gidala ang pangalan sa Ginoo. Nag-ingon siya diri sa Bible, ang kung mangayo ka, pinaagi sa iyang ngalan. Kung mangayo ka, diha sa iyang ngalan, iya gyud ka nang ihatag. Pero nganong naamay mga pag-ampo nga dili tubagon sa Ginoo? Nganong naamay mga pag-ampo nga dili niya ihatag? Igsoon, adunay mga pag-ampo o daghang mga pag-ampo nga dili tubagon ni Lord. Kay usahay ang atong mga pag-ampo nakaayo lang sa atong kaugalingon ug wala nakaayo sa uban ug labaw na gayud nga dili makaayo ngadto sa Ginoo. Mao nay rason nga dili tubagon ang atong mga pag-ampo. Example, nangayo ka og balay. Lord, akong gina-pray nga tagaan ko nimo og balay in Jesus name. Nidala ka sa ngalan ni sa Ginoo. Nagyon sa iyang verse nga kung mudala ka sa iyang ngalan, iya gyud kining ihatag. Pero Lord, nganong wala man nimo gihatag ang akong prayer nga gidala man ako ang imong pangalan. Ingon ka kay powerful kaayo ang imong pangalan kung ako kining isulti ngadto sa akong prayer. Igsoon, dili ihatag sa Ginoo ang imong mga desire, ang uban nimong mga pag-ampo, tungod kay ang imong mga pag-ampo usahay igamit lang nato kini sa personal. Example, moyong ka nga tagaik og dako nga balay, Lord. Unya sa imong kasing-kasing, imong nahuna para makita sa mga tao nga datuon na ginintawana kay niasinso naman og maayo. Example, mangayo ka sa Ginoo og mangayo ka ni Lord og sakyanan, mangayo ka og motor, mangayo ka og unsa diha nga mga butang nga gusto nimo nga imong maangkon. Pero igsuon, kana nga imong magipangayo ni Lord, kana nga mga desire nimo, wala nakapahimot sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo nasayod sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Kung ang imong hunahuna nga ganahan ka nga makaangkon niya nga mga butang aron lamang pagpasigarbo sa imong kaugalingon, aron makita sa kadaghanan nga niasinso na ka sa imong kaugalingon, igsoon dili na tubagon sa Ginoo. Tungod kay ang gusto ni Lord nga kung mangayo ka pinaagi sa iyang ngalan, kanang makaayo kanimo, makaayo sa uban, ug makaayo dito sa Ginoo. Maayo ang atong relasyon sa Ginoo. Kay dili gusto si Lord nga pinaagi sa imong mga prayer, pinaagi sa imong mga naangkon nga butang, pinaagi sa imong mga
blessings nga niabot sa imong kinabuhi nga iyang gihatag pinaagi sa imong pag-ampo kung ngayon kang in Jesus name kung iyan ang ihatag tanan basig mo na hinungdan igsuon nga malayo ka sa Ginoo basig mo na hinungdan nga aduna ka nay garbo sa imong kaugalingon ug malimot ka na pagpasidungog sa Ginoo igsuon si Lord nasayod sa atong kinabuhi ang importante ana makigrelasyon kita sa Ginoo makigistorya kita sa Ginoo. Nag-ingon siya, igsuon, sa Filipos 4, versikulo 6, nag-ingon siya, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Igsuon, ayaw kabalaka kung adunay mga pag-ampo nga wala gitubag sa Ginoo. Tungod kay adunay mga maayong butang nga moabot kanimo nga gipaangay si Lord para kanimo para kanatong tanan nga nag-ampo sa Ginoo tungod kay nakita ni Lord ang atong pag-ampo kung nakaayo ba sa atong kaugalingon kung nakaayo ba sa uban ug labaw na gayud nga nakaayo ba ang imong relasyon ngadto sa Ginoo munay pinakaimportante igsuon ayaw kalimot nga kung ang imong mga pag-ampo ihatag sa Ginoo ayaw kalimot sa pagpasalamat ni Lord. Ayaw kalimot sa pagpasidungog ni Lord. Kay kanang tanan nga naangkon nato, dili ka na nato maangkon, kung dili pinaagi ni Lord. Tanan nato nga mga pag-ampo, nga tubago ni Lord, ayaw kalimot sa pagpasalamat o pagpasidungog sa Ginoo. Tungod kay, gitan-aw ni Lord ang atong kasing-kasing. Gitan-aw ni Lord ang atong una-una. Kay kung mausab ka nga gitagaan ka ni Lord ni anak, isuon duna kay padulngan tungod kay ang mga butang mga panalangin nga atong naangkon dili kana permanente pwede nang kuwaon ni Lord ugma pwede nang kuwaon ni Lord bisan unsa nga oras bisan unsa nga oras pwede na kuwaon ni Lord ang importante mapasalamaton ug mainampuon ka ni Lord tungod kay kung mainampuon ug mapasalamaton ka ni Lord nag-ingon siya sa Filipos 4, versikulo 7, ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing ug una-una, diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Igsuon, kung ikaw mainampuon sa Ginoo ug ang imong mga pag-ampo inubanan sa pagpasalamat, igsuon, imo gayud nga maangkon ang kalinaw nga dili matugkad. Tungod kay kini nga kalinaw gikan sa Dios gasa sa Dios kanato gihatag ni Lord kanato kana nga kalinaw igsuon manalipod sa tong kasing-kasing ug una-una tungod kay nahiusa naman kita sa Ginoo wala na laing tag-iya sa atong kaugalingon wala na laing tag-iya sa atong kasing-kasing ug atong una-una kundi ang Ginoo kundi si Lord lang ang tag-iya nyana busa igsuon kung aduna ka may mga kasakit aduna ka may mga problema o unsa man ang kaluyahon unsa man ang gibati nimo karon mga kabalaka nga naa kanimo karon igsuon pangayuan ni Lord ampo ni Lord uban ang pagpasalamat pakighiusa ni Lord tuod kay si Lord nag-guard kanunay kanato nag-guard sa atong kaugalingon nag-guard sa atong kasing-kasing nag-guard sa atong nauna o dili siya mosugot nga kung unsa ang imong kasakit karon magpabili na hangtod sa hangtod sa igsuon wad-on nato ang atong kabalaka atong pangayuon sa Ginoo ang kalinaw atong pangayuon sa Ginoo ang mga butang nga uyon sa iyang kabubuton ug magpasalamat kita sa kanunay ngadto kaniya God bless sa tanan.